Ang atong unang pagbasa nagtug-an nga ningon si San Pedro, giluwas tas Ginoo, gilukat tas Ginoo, dili pinaagig sa lapi o bulawan, kung dili pinaagi gyud sa bililhong dugo ni Kristo nga iyang gipaagas. Nalipay ba mo ana nga nalukat na ta? Giling nga imong tupad ina, nalukat na ka. Pero nabiay daghan nga nalukat unya giprinda og balik. No. Balik-balik lag prinda ba? Ang atong kalag gilukat na ni Kristo, nya pinaagi sa bunyag na hiusa na tas iyang paglukat, pero basig ato na sang giprinda siyawa. Giling nga imong tupad usab ingna wa pa maprinda. Wa pa maprinda. Ana ba? Kay sus kita ambot lang lukaton sa Ginoo, inig kumpisal lukaton na sa Ginoo, inig wa pa gani kaabot og usa ka semana to na giprinda na sad. Nya unsa may atong ipabayad inig prinda nato? Dire lang ari. Sister, dire lang. Unsa may atong ipabayad inig prinda nato? Unsa ato ipabayad? Kalami, kalipay, kwarta, dungog, gahom nga kalibutanon. Mao nay atong bugti, ganahan kay ta nga lipayon, tahoron, musikat, nya mahimong inila, mahimong malampuson dinhis kalibutan, successful gyud ang tanan nimong mga plano, nya wa kay sakit, nya na kay sakit maayo ka sa sakit, mahimo kang bantugan, maalamon. Mao na itong gusto. Bahala nagbaprinda ang kalag, basta lang makuha kuning akong gipangayo. Ug mao na ang ato rong dakong problema. Karon ipasar na sa Kongreso ba to ang atong divorce bill. Sa una RH bill man to. Lalis-lalis ta abot sa Senado, pasar ang RH bill. Karon mao nagitagna naman ning daan. Ang gasunod sa RH bill, divorce bill. Na nasad, pasar na sad. Ang gasunod na sa dana, unsa naman sad? Abortion bill. Ana, sunod na sa na siya. Unsa may mga rason ana nganong nipasar? Kay daghan na nato nga katawhan sa kalibutan. Gani murag ang Pilipinas na lang og ang Vatican kuno maoy wa mo-approve og divorce bill. Tibuok mga nasod tibuok kalibutan approve na na siya. Ngano man di lagi ta gusto anang magantos, di ta gusto anang mutunhay ang atong kinabuhi nga magantos ta. Kana bang intak ang family pero nangabunog ang naong, nangasamad, ana na tortured physically. Ganahan tang ang pamilya mo padayon nga malinawon gyud, malipayon gyud, naghigugmaay gyud, ana. Mo na atong gusto. Ilinga imong tupad ing na moabil ka ana, na moabil ka ana nga bill, moabil ka ana nga bill. Ay sus, daghan na kayong gahuwat ana, ay na kunyog ilara. Mao na, maliwat na ta sa tanan. Mo nang gipahinumduman tas unang pagbasa nga kini di ay ang atong kalipay sa kalibutan, dili ni permanente. Og kanimo atong gukoron nga malipay ta dinhi sa kalibutan, basig ma-forfeit ang katong way katapusang kalipay. Kay duha biya ni ka level ang kalipay, na ay lumalabay, na asay tunhay. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ingna unsay imong gustong kalipay, lumalabay o tunhay? Ay, may ya, ang ato sang kamaro mingon ta, pwede all of the above. Ah, mao na sanay ato na sad. Nga maro man kay tas tanan. Ato man gyung sagulon. Di na pwede sagulon. Muna diri sa atong unang pagbasa, niingon gyapon diri, kay nag-ingon ang kasulatan, ang tanang mga tao sama sa balili ug ang tanan nilang katahom sama sa bulak niini. Ang balili mamatay ug ang bulak malarag. Mao na unsa may atong sundon nga di mo labay ang pulong sa Ginoo. Mahimot ang anak sa Dios pinaagi sa pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. Mo nang magsunod aning pulong sa Ginoo, dili ana mga bill-bill nato, mga human right nga pulos ra gyud pangkalibutan, mao ra gyud tinuod nga malinawon og malipayon. Tanawa ang nag-approve anang mga bill karon sa tibuok kalibutan. Nisaka og samot ang ilang mga depressions, ang ilang hikog, ang ilang suicide, ang ilang abortions, ning sakag maayo, purti na gid nila hinuon ka insecured sa kinabuhi. Gani sila mo itig pangulo aning gubat, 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 siging gubat. Sila'y nagpangulo ana. Ah, di ba? Nya igo moingon pa gyud ta, mo conclude pa gyud ta nga kining maong mga bill makatabang nato. Kita na mas katag, mao na ingon sila, kita na mas katag god. Apa ra gud na nato god, panindot-nindot ka ng imong naong, sikag kiskis ana imong kilay, pabuagaw na imong buhok. Nganong na may daghang kiniskisag kilay, buagaw og buhok, paputi is naong, kusmod mangyapog naong, di man malipayon. Nagasto naman kita na sila. Nganong kusmod mangyapog naong? Naiuban mga asawa ing magpasiksi ta o siksi na gyud kay sila, gibuwagan mangyapos bana, nangabit ra man gyapon ang bana. Ngano man na? Sa to pa, klaro kay nastanan nga sayang nang maong mga butang, tawhanon man gud na siya. Tawhanon nga kalipay, tawhanon nga katagbawan, di gid na makalipay sa tinuoray. Sunda ra gud ang pulong sa Ginoo. Matod pa sa mga BCBP, be honest at all times, even if others are not, even if others will, ano to? Cannot, or even if others will not. O, ana, be honest. Be truthful. Bisan ang imong asawa, nahudas ng anha nimo, hala, sunda ang pulong sa Ginoo nga pagpabiling buutang bana ngadto sa imong yawanon nga asawa. Be willing to suffer, or vice versa. Pagpabiling buutan nga bana ngadto sa imong buangon, oh, sakto ba? Buutan nga asawa ngadto sa imong buangon nga bana. Ana. Di day pwede. Kung kamo day dihang tanan, buangon na kay mo, ako nga pari, magpabuang sa day ko kay nabuang na ako mga parishioners. Ana di ay, kung ang inyong pari buangon di ay, kamo sa di ay, mahimo sa day mong buangon. Ayaw oy. Kung ang inyong mga anak badlongon kay tanan, kamo sang mga ginikanan, magpabadlong sad mo pinaagi nang inyong sigig pamalikas, siging yaw-yaw. Takod na tang tanan. Di ba? Butangig antidote, bisan ang tambal, ang COVID, sana COVID-19, na naman sa kunuroy, sana variant-variant, mga mangita maditag antidote. Niya ang antidote kanang musumpo niya, dili mo pasamot. Ang sala, ang antidote, ang paggamit sa pulong sa Ginoo. Muna ningon si Kristo diri, gusto mong musikat, mao man ni tawhanon man ni kaayo. Ang iyang duha ka disipulo gustong musikat, si Santiago ug si Juan. Mulingkod gyud dito sa trono sa langit. Ingon si Jesus, makainom ba mo sa kupa nga akong imnan? Makapabunyag ba mo sa bunyag nga akong pagadawaton? Da, oh, okay kay mi ana Ginoo. Siya, oh, sige, prove it. Nya unsaon man pag-prove, pagprueba, kay nangasuko masang napo, Kay pagkahibaw nila, ay naunhan mi sa mga panuway dagko, kami ra basad, gusto ra basad mi ana. Ah, ingnan ding Hesus silang tanan, "Kamo mga buangon kay mos tanan, gusto mo musikat, kinahanglan mahimo gyud mong sulugoon sa tanan. Gusto mong mahimong gamhanan sa tanan, kinahanglan magpaulipon mo sa tanan dinhis kalibutan." So kinsa man ang pinakagamhanan para sa Ginoo, kinsay pinakamalipayon og malinawon? Kadtong nahigugma nga himuong sulugoon sa tanan. Gilingay mong tupad nga gusto kang malinawon, gusto kang malipayon, ay na pasugo ni Father ana niya, kay ang sugo ro nako, palit man mog slot, hala, palit mog slot, ay mo pagsigig rason-rason diha, palit dayon. Haron inig palit ninyo ana, katilaw gyud mo og kinabuhi nga malipayon kaayo, wala ka nang hahanapin pa, basta tinuod kang nahigugmang nipalit. Pero namuhunan rasad ka, mingon sa ka, "Bebe, atong suwayan, tan-aw na tog malipay bata." Unya gahuna-huna di kag kalipay, namukusmod na hinuon ang imong naong kay moingon ka, "Wa man lagi." Aw, wa man ka maghuna-huna nga ang imo pasugo kinang imo kanang sulugoon ka ba? Salamat sa mga sulugoon ha. Na daghan na ta. Ako biyasan, sige biyasa kong palit aning atong slot, ay ko ninyo una-unahi diha kay kamora di ay mo'y malipay, ako di ko malipay. Oh, palit sa kog ako. Oh, magkuntis lang taani. So ang atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces na kinsa goy dili malipay ani, tagaan kag Daily Abundant Graces. Ang atong SBF DAG para sa kumbinto ni nanatay halin nga 22,932 ka slots, unya naapay 37,068 ka slots nga available, tag ₱500 per slot niya. Ato sa ning gibutangan og 16 slot challenge, 8,000 per challenge, na nasa tay 37 ka 16 slot challenge. So 37 na katao ang ganahan og challenge, no? Dili sila makontento usa lang ka slot, tulo ka slot, ilag yung gitarget ang atong 16 slot challenge. Salamat kayo. Nya ang ato sang special slot para ni Mama Mary, para sa Kapilinya di Fatima, Mother Mary's Healing and Deliverance or MMHD. Kinsa ba sagoy di malipay anang matagaan kag healing and deliverance through Mama Mary, Our Lady of Fatima didto sa Kapilinya? Na nasa tay halin nga niabot nag 826 ka slots, naapay 5,174 ka slots nga available, tag ₱100 per slot. Unsa may challenge nako ani nga karong buwan sa Mayo, kitang tanan nga nahigugma ni Mama Mary mo palit lang tag usa ka slot. Hapit na ra ba mahumano? 30, 31. Oy, duha na lang day kaadlaw. Oh, sige, pagdali na mong palit diha aron mahurot na ni. Anya ang ato sang DSAP, katong investment slot, niabot nag 197 ka slots ang atong halin, tag ₱500,000 per slot. Na ini ari diri nga amo lang ning ipalit, pader, amo man taning ipalit og yuta. Nya amo lang gingon, ay nabitaw tay yuta, sunod na lang ta palit og yuta, mas nagkinahanglan ang Ginoo ani sa pagkakaron. Total investment raman sa ni, naa man gyapon ni earning, mabalik raman ni God willing. Nya kana bang gugma nga ato sa ning ikuas Ginoo, dila sa ni unahong ato. Lipay kay ko nako, congratulations ninyo, na pa mo'y daghang moabot nga kalipay kay mataghatag nato ngadto sa atong isig katawo, ngadto sa labing nanginahanglan, sama karon kita dinhi sa simbahan nagkinahanglan ta, og kanang mga individuals kita sa dinhi sige tagtabang og mga na-ospital, naay mga maintenance gani silang mga tambal nga pertigyong pobrihan, napay dialysis, napay nagpakimo, mutampo gyud ta kay manuol man gyud dinhi mga bugas. Ayohonong balay, wa na hinuon taron mog-ayo og mga balay katong tibuok. Pero naa tay mga ginagmay-gagmay hatag-hatag para sa ila sang pag-repair-repair sa ilang mga balay. Ginagmay na lang. E wa na tay budget. O na, kining tanan, mao ni ang gisugo ni Kristo nga makapahimo natong dako sa matas Ginoo. Dili ang pagpasakas atong dungog dinhis kalibutan, kung dili ang pag-atiman sa atong isigkatao. Dili ang pagpatay sa mga butang nga gihimos Ginoo, labi na ning mga sakramento, sama sa sakramentos kasal, sama sa bata nga matawo sa tiyan sa inahan nga ato lang yano-yanoho na lang abort, yano-yanoho na lang og inom ana mga pills. Dili ang pagpamutol ana mga ugat dihang gihimos Ginoo, sama anang fallopian tube sa babae, vas deferens sa lalaki, aron lang di na manganak. Dili na maoy makapaana sa atong kinabuhi, kung dili ang pag-amping sa tanang gihimos Ginoo uban sa atong mapaubsanon nga pagtuman sa iyang mga pulong. Ang kalibutan karon gikunis-kunis nagmaayo sa yawa, gubat diri, trahedya diri, ala away diri, pinatyanay diri, pandemic. Na karon lang kagamay atong bagyo, pero dako kay siyag nahimong kana ganing kadaot, labi na didto sa parts nga igo gyud adtong maong bagyo. Pero di kay to kusog ha, pero grabe kaayo ang nga daot. Ingon ana naka bangis ang gahom sa dautan. Muna kinahanglan tag pagampo, dili kay magsige tag paningkamot, paglipay sa atong kaugalingon nga wa nay Ginoo, kung dili magantos tang tanan para sa Ginoo, kay iya tang lipayon sa kalipay nga dili nato na ma kana ganing di na nato ba maato pagpahimulos, kanang gitawag nilag wala ka nang hahanapin pa. Gikatapos ang dingi sa imong tupad, ing naandam na kong muantos para nimo. Ing na. Sige ba? Naandam na kong muantos para nimo. Oh, nindota na. Manindog na ta.